Iyan. Microblading pwede gid. Lip stato pwede gid. Ano yung problema sang lawas pwede. Okay. So, biskan kulong pwede, no? Pwede gid. Nyara gid. So, ang mga kalbo dahil patubo niya na buhok ito kay ma'am. Nan, pwede sa Good morning kali kamaton, may on board gali di sa akon nga regular caller namon sa Light of Glory. Yes, perfect. Vlogger man kali si Mamo. Mabuhay, hello mga day. Yes, so sino gali ngalan mo, sir? Ako, si Bongbong. Si vlogger. Okay. Ikaw ya ma'am, sino gali ma'am? Pakilala ta nga ton nga YouTube channel. Yes, basi invite ko mo sa Fabulous Salon and Spa. Pwede kita mo mag-visit kag magpalukit ingron. Okay. Yeah. Si anong kwanda to sa YouTube ma'am? Sa Facebook? Sa Facebook, Fabulous Salon and Spa. Murang ingron kami. Okay, so ang mga gangot-ngot na ningro na. Okay. Mga gangot-ngot yung kinabatsyag, pwede nyo dito kayo pakuha. Kaya nagkakiyang-kiyang daw sa bungaw. Kanto na to kay ma'am sa Fabulous, ano ma'am? Fabulous Salon and Spa. Sa may tubang sa in front end? Tindalapas. Handaan na tents ba? Okay. Ang atubang sing tents nga daan? Yes. Dira, sa may tents gid nga daan. Sa tents nga daan mismo. So, batihan nyo to mga kamato, no? Dahil subong kagiyang-giyang kakanto na to. Si ma'am to ang kamanit sing ilang yes, on the way kami to Subong. Yes, so amo na on board yun na yung mama dito sa ano to gana, Liupel ma'am, no? Yes, sa Liupel. So ma-duty na ma'am, no? Yes, sir. Open na to sa imong salon? Yes, open kami 9 a.m. until 6:30 p.m. Luwan sa mga ingron, mga ano pa ba? May buhok, Mirami Ribbon, nag-advertise. Ribbon, Brazilian Botox, haircut, tanan nga mga services ang salon and spa. Iyan. Microblading pwede gid. Lip stato pwede gid. Ano yung problema sang lawas pwede. Okay. So, biskan kulong pwede, no? Pwede gid. Nyara gid. So, ang mga kalbo dahil patubo niya na buhok ito kay ma'am. Pwede sa naman. Ano bulongin na ma'am sa mga kalbo nga ang sa kalbo, wala ko ano sa kalbo, pero mayara kami hair extension. Hair extension. Sa mga nubok nga buhok nga, pwede pa bila may kapitan sang buhok. Bali, kuaning artificial? Yes, pero human hair. Ay, si bro, buhok sing tao, no? Yes, buhok katawo. Ba't ako yun? So, bumiglayan kami to. Grabe na ka-ote, ma'am. Yes, pasumpon mo yan? 4 hours, oo. Dapat may patient kagid magpa-extension sa buhok. Sang buhok? May kainit sa bulik, kakapoy. Oo, grabe na inapapilet, ano? Hindi, may hook. Damo nga, pwede hook, pwede braid, pwede kalapit, bala. Okay. Dili kami nga way sa work. Sa piyak. Yes. Okay. Nawili kami sa chika! Makanto kami sa So, paano tagali si ma'am kuananing Fabulous, ano to ganin? Fabulous Salon and Spa. Imo ginakaon ma'am sa YouTube? Yes, Facebook? tatay! Yes, so follow nyo si tatay. Ang iyang alang is ano ni siya, dali lang din itong si Maton, buhay taxi driver. Yes, si Maton, buhay taxi driver. Yes, so paong ko na yung follower ni mamo eh. Yes, kuhaan nyo. Hindi man tayo pagkuhaan. Kumbaga, ano talaga sila i-invite. Share ka na yun. Ba't siniyari kita di followers? Ang i-follow si tatay, si Maton, buhay taxi driver. Okay. Thank you sa wala pa nakasubscribe ha? Yes, sa mga gusto mag-subscribe, thank you man tay. Okay. Abo man sa kay mama. Yes! Duwa niya. Ay sus. Abo na yung taon, hindi lang kami dito sa bungo kaya nag-gupta na naman kami ni mamo. Yes! Nagpalap kami ni tatay. Yes. May singgit-singgit sa taxi!
Charot. Pero labay man ako na kamo Islam hindi man. Catholic man. Hindi, Catholic kami. Catholic kami. Yes, kay balad mo Pure. gin kuan ko to compound ko. Yes! Compound sing mga Islam na. Yes! Are lapit na kami diri sa kay ano ni haning Sa Fabulous. Fabulous. Tayo liko ka na tayo sa may Emilio. Okay, so Yeah. Ay kami sa Okay. France ang Jollibee. Jollibee, baka naman. Okay. Amo na ang iba tayo mo. Pag may ano vlog ginawa pa, ay Petron, baka naman. Okay. Papuntang. Libre gasolina tani no? Hindi naman. So, Guys, gasolina ka mo sa Petron kay basi i-call yan si tatay mapa-full tank. Okay. Shout out sa Light of Glory! Yes, Yes. sa taot, sa taot. Shout out kay tatay! May free ano kami! Shout out sa mga friends. Yes! Okay, so amo na eh. Yes! Tanday ma'am galing ka maton. Adin to yan? Ato sa may tanom tay. Ah, okay. Sa may parlor. Sa tigit mismo gali. Oh, Yes, sa Tadjid. tatay! So, ari nagaling ni ma'am diyan manaog nagaling din sila sa Yes, manaog. Ari gali. Fabulous. Fabulous Salon. So, And spa. okay, manaog na ni ma'am. Wala maban mo Galing ka. Naog na kamuti sa Fabulous. Yes, Kamusta na lang? tatay. Sa taot na lang. Halong tayo, halong. Shout out Okay, sa kuya ma'am. Yes, shout out sa tanan nga followers ni tatay. Paki-subscribe. Kagang akong syempre follow naman. Okay. Tatay, thank Sir, you. Thank you. Bye-bye! Okay, ari gali ang salon ni ma'am. Yes! Okay. Kita na na ma'am. Bye! Thank you. Okay. Yes, sir. Thank you sa iyo. Yes, so ari na. Namusina na ang sa likod ko gali kamaton. Thank you mga kamaton. Ari na. May taga Fabulous naman ko nga mga kuan sa mga body ta, buhok, tanan, mga ingron. Yes, so sa taot sa inyo ma'am, kag mga upod mo dagali sa kuan na si mo nga kuan na. Opisina na. Ang mga tao da sa taot na lang sa mga tinawo mo dagali mama. So, amo ni. Thank you sa tanan kag mayong aga. Thank you. Yes, magulo gali ka panawag ni ma'am gali. Magulo ka na panawag ni ma'am. Shout out na lang sa inyo ma'am. Thank you sa pag-call sa amon gali nga ano itawag ning company. Regular caller na namon gali mga kamaton day ma'am kag sisira. So muna salamat sa pag-onboard ang oras subong. Nag-onboard sila 10:30 na to kamaton mo pero subong kuan na ning 10:45 na kamaton na. So amo ni. Thank you mama sa pag-onboard nyo. Thank you sir. Salamat kag mayong aga sa inyo mga kamaton. Thank you.